Unsa may imong makasulti sa mga tao para makaiwas sa coronavirus? Kung kuhaon ka ni Lord, kuhaon ka ni Lord. Mga tay advice sa mga tao kanang gikan na siya sa gate philosopher nga ang pangan kay Nico Sir Bandi. Nay narang expert sa mga manog damang siya may nagdaan na mo dire. Manog damang. Mo na si Kuya Totoy. So may imong makasulti para kuan niya sa mga tao nga kanang nagpanic buying kay tungod sa coronavirus. Ang kasulti nila kay okay ra magpanik sa pagkaron kay na pa may kwarta, nagkarot sa kwarta, di na mo magpanik. Alright? Di ako mag-gloves ta oras para makaiwas sa virus. Mag-gloves? Dili. Mag-gloves each other? Ayaw. No way. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで Nag-istorya sila coronavirus ganina kay rato na mga tao sa lumpon. Sa coronavirus daw. Nagabiin na mano na may damang ron. Nindot kay daro. Klaro kayong palumpon ba. Igot na. Kis ko dahil lagkaon-kaon eh. Tara kay naghuwat ng damang na to. Ay gala ko, di mabiyaan mi. Andam-andam na muna siya. Uy, sponsored be dahil taron niya? Sponsored dahil taron na. Sponsor din ni Juha dahil. Salamat sa Triton Paint sa pag-sponsor sa among video. Unsa may nakalahi sa damang ug kaka ya? Priya, maabot. Cebuano, buto sabot Cebuano ng kaka. Naray kaka. Aman, da kaka. Kamay. Bako kayo? Ha? Turay kaka. Uy, ang tubig ni. Expert na. Mana siya apprentice ni kon. Apprentice ni kuya. Mga kon. Sa tribe kita to. No, to treo kaila siya unsay pangan sa pangan. Piting krusan. Nganong 1 2 3 man siya unsa may ilhanan nimo nga 1 2 3 na siya. Now, 1, 2, 3. Layat. Pause. Tara. Sabay 1 2 3 ba? Naglakaw mo dito. Tara. Indagan. Hindagan. Nawa na. Tara. Man. Takpa. Ayog ko na. Sudo pro. Niki sudo. Uy, patay. Nakahuli na po kami ng gamba. Alright. Nice. Gahe naman yung mga apprentice ya, hapit na ni mo graduate yan oh. Ah, 1, 2, 3 sudo. Unsa lagi ilahanan nga ng 1 2 3? Bot lang, basta 1, 2, 3 na. Asa mo na na? 1, 2, 3 na lang. Ito trail lang na kay. Gadating na yan oh. Gadating. Oh, hapit na. GT na siguro ni. Kau di mo itagawa. Man, gikuha na naman dito. Makuha naman ko. Kanang Iyo pa bunga. lingkod la, lingkod. Kanang lamit tanawon nga pagka-slide ba? Lingkod da. Dito taga nagpalwa ba? Palwa o Paula? Wala.
Good, good. Unang naong. Aray lang na. Ang tutrim siya na. Mahambong na alam. Sure mo na 1 2 3. Patingi ka sud. Sabi, Gisum na to. Kano sa dai? Dili man. hindi lagi dipak na ko. Pag ha? Oh ya, kay Spiderman. Spider-Man nakaugma. Sige, Ben. Kalit na ni abot na ni kalit babaw diri sa pan. Kang kibin. Pwede ka man. Kalit na ni kuan. Tira sa iyang mga sapot. Kumuta. Sinibok ka ba? Dito ko kasboy soy. Nakita to niyo gapon kita te. Lockdown man siguro mga damang. Damang may biyahe. Madamang may biyahe lockdown. Ito. Ano to? Usa dito. Yung syagit ba? Ano to yung syagit? Langgam. Sabi to? Napita, ito napita eh. Yung syagit. Ay kan sa pagod. Pagano suga. Bagay niyo ako dili. Sabi. Mama doko. Tagalog ka. Lolo. Tara. Maglagot ko rin. Sige. Na. Ito po ay Hawda gagamba. kayo sa apprentice eh. Napoy spin move ba? Spin move kamot. Yung hiniga kay libon kayo. Try na try. Nakita po gamang re. Ben. Ben. Saman. Hindi reso jako eh. Ha, gulit eh. Napambahan ni Posporo. Di non. Trabong ko, adik. Trabong ko. Idol. Dili na pwede day. Kaya mo dol? Oh. Dili na pwede day. Keb. Gahi nun kayo kay trabong ko. Papantag kalit. Naduko. Puro nakitaan nila eh. Turo kayo maabot ra ba? Maabot ra ba? Bos, tara. Pinakwaon. Krusan. Ha? Krusan. Kwarto. Ang pagdi kamera. Tarong dia. Man mining hilabot ninyo. Ano tanong hilabot yan? Mga urong tagdamang. Naramdaman mo ba ang nararamdaman ko? Ha? Naramdaman mo ba ang nararamdaman ko, B1? Kita Uy. ka sila, Alice? Ha? Kita ka na sila, Wala. B1 at B2? Wala. Suy! Puyo ba? Saan na eh? Sungog ba niya eh? Oh, gapa-apa dyan ba? Lah, saan eh? Awa. Static. Ano sana? Anong sa TV bitaw ko na mag-video ka? Saan eh? Basta horror ang Ano, unsa man eh? TV.
A few inches later. Asa din mo giwatang tayo? Terus lumin sa kilid.